sa rin mama, ay pauli na mami. Mga kasami ay, kadiya tra lagi. Daba, pabintagahan buhaton dire. Ay, uli-uli o niya na. Huwag yun, sa muka sa rin Gusto pa mama. maglanggam para natin kasuwa. Sana, dagang bigas dire eh. Tara. Ay, Sapong kadiya, kami mga sa isok, butang na ito buwang. Para mas mga matay iba, nagtong apis. Buwang na tag 10,000 mil. Uy, kaka! Uy, kakahagonoy! Lah, marakas pada pagid! Tawag kaka! Yay! Sabong na ni Ron. May pa ako maguwang, nakakita nagkakausa. Uy, arak ko tay. Kine. Nasang palugsong ani sa lugsong sa gugmang kimartukuran. Oops. Uy, di ara. Sa maninganing kaka ah. Uy. Uy, pantari ginay, ganay sungay. Naay buwang. Oh, tanawa. Oh, naay sungay. Oh, tanawa, naay sungay, pantari. Ah, manay, kita na kong kakal naay sungay. May pagkakal, nakakita ko, pero kuya, buwagan. Kung isa na yung yabiya, itaasan ka mo. Kagaya ni Kutay. Uy, Kutay. Gahi kaayo. Uy, Kutay. Gahi kaayo. Uy, Kutay. Gahi kaayo. Sigurado na ko gini kaayo. Patay. Uy. Tabi dia. Lalibog. Gara-gara dia. Kadako ning kakak. Markas pada. Markas pada ang puro lubot. Awa dia bakal gawson mo na kayo. Kaliba ni mga tawahan na. Kalibang ragay ta diri ila pa kitang surang-surang na. Kuya, manay, kita na kong kakal naay sungay, pantari, naong. May pagkakal. Nakakita kaka, pero kuya,